Maghimo tag budbud, mga Bisaya gawas na diha. So nakasabot mo ni mama nga maghimo mig budbud. Kay may na lang na ami may snack kas pagka dali ra gyud natibog kay nagpulihanay man gyud may aning kudkod. So bisag na ay may bisita ay entertain gihapon pulihan ako si mama. Si mama pod entertain sa iyang bisita. Iyara pod na god pag umangkon. Gamay na lang aning among kalibre dili mi kapamaligya kay naunhan man mi sa kawatan sa ay na lang na gitagan pod mi silingan. So gipulihan ko sa akong bana kay pulihan mi ani kay kapoy naman ko tulo mi ani nag banggod. So magluto maghimo ganing budbud grabe ni kapoy kay daghay gyud na proseso kay kun di nimo na pugan pait man na siya. O kailangan gud na siya pugan. So tiglahi tag mga diskarte kay kining inahan diskarte gyud ni kay para makakaon ang tanan, makakaon ang anak. Siyempre naman dili tanan panahon mo salig ka, kailangan pud nimo mukogi. So mindset. So mga manay manoy ato gyud ning paningkamutan nga atong tapos pagpuga kay excited kay ang mga bata makaon. So sige ra gyud na siya nagtan-aw samtang nagluto nagtrabaho pa ko ani. So puga tag maayo. So ang tanan mga lami gyud kailangan gyud na moagi og mga malisud. Siyempre para mo lami atong budbud butangan gyud nato nag asukar. Butangan pud gamay yung tubig kay para siya nga matunaw ang asukar. Kay para naatay lami nga lasa pod kay may lami pod way asukar. So ibutang gyud na sa kaldero ang atong mahimuon nga mga tapos nga kuan sa dahon. Siyempre lutuon gyud na nato kay para man naatay. So nakaluto na ta. So ready na ang pagkaon. Pagkaon na. So samtang nag-istoryahan ng mga kalalakian, siyempre ang mga asawa nag-prepare og pagkaon.